Gihatagan nag ultimatum sa barangay ang mga bodega sa Kabayan, Tibungco, Davao City aron hapsay ang kalsada gikan sa mga dagkong truck nga nakapark sa dalan nga nakahasol sa mga residente ug motorista sa Mondapit. Ani ang balitang barangay ni Sheila Vergara Rubio. Purhisyo alang sa mga residente ug motorista sa Kabayan, Tibungco, Davao City ang madagkong truck nga maglaray og park sa kalsada kung asa duha ka lane na ang makaun niini. Gikalipay na unta nga nahimo na kining 4 lanes apan walay pulos ang pagpalapad sanglit gikaon na ang area sa mga truck nga nagadiskarga og stock sa mga bodega sa maong area. Nga naman, unsa din ang ginabuhat nila? Marong parking. Ano ang kalsada? Maglisod na ang sakyanan ug agi. Magreklamo gud mi nga. Oo ni makakuan sa disgrasya kay kasagaran diri motor gud. Ya, diri pod usay parkingan pa. Taga-asa din ang mga traka na. Ang mga bodega. Bodega man na siya ilahan ng mga truck. Sa usa ka Facebook post sa netizen, makita ang video ni ini sa daghang dagkong truck sa area ug gisaysay niya nga daw ang kalsada nahimo na nga parking area. Doon higayon nga hapit madisgrasya ang mga motorista nga mulabay. Nagikan diri sa may commure mo ni siya forma ha. Sulod sa ikatulong higayon na nga gipatawag sa barangay ang tagdumala sa bodega aron badlungon. Most of the drivers mga pasaway kay ibilin lang na nila ng ilahang mga trucks nganha na walay mga ulo. So lisod para sa amua because pikapila na mi kahigayon even ang ato ang PNP gani na napuol na sad sila no. Gihatagan og ultimatum kutob lamang sa katapusan sa bulan sa Agosto ang pagpahapsay sa dalan. Kung dili, iduso na ang pagpasarado sa malapasong bodega. Ingon ko if ang barangay doon na lang tay kakayanan nga mo pick up anang mga gipangbilin ra hagbay ko na gipanglabay ko na nagdagat ba no kay gawa sa traffic of course mabutang gyud sa risgo ang safety sa ato ang mga katauhan. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ko si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.